Shalom mga higala, maayong adlaw sa tanan. Akong ipailaila kaninyo kining akong channel, Jack of All Trades channel. Akong gihimo ni nga channel aron paghatag mga pagtulun-an bisan unsa nga angay mahimbaw-an sa tanan. Dili ni channel para sa entertainment lang, kundi paghatod og mga mahinungdanong mga pagtulun-an. Dunay video nga akong i-upload sa mga sunod nga panahon nga magtudlo og mga kahibalo o skills libre ug wala kini bayad. O paniguro ko kaninyo nga daghan ang inyong mahibaw-an pinaagi niini nga channel. Nga dili mausik ang inyong panahon sa pagtan-aw o pagpaminaw. Mao nga kung interesado mo niini nga channel, kung manggihangyo nga i-subscribe kining maong channel, Jack of All Trades channel, o atangi ang mga musunod nga video nga akong i-upload, o kini akong ipaniguro nga daghan may makatunan pinaagi niini nga channel. Salamat o shalom alang sa tanan.